Harong na sa laya pagkuha. Kabala ka tarong ni kay video man eh. Kita lahat liyo ka ni. Taon! Tanang tribo, dahil sa tuwing
Ay, Kanang what's up guys mo to. Mo din siya musudan Wala, karong buntaga. sudan Kabalo ba mo unsa ni? Mo din siya musud lami kay na. Lami kayo. So mo din siya no kaon kay. kung saan paghungit sa dalagang Pilipina? Dabi kung dili dalagang Pilipina. Relax kay init pa ka. Kung saan paghungit sa dili na dalagang Pilipina? Oh, nabaklay mo, ma'am? Sige, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and... Oh, nandun sa video good na siya. Klaro kayo sa video. Picture naman yung video good. Ngaon. Kabala ka tarong ni kay video mo ni. Kita lahat liyo ka ni. 3, smile! Asa di makita ko ban? Sige. Sapa, 1, 2, 3, otro. Last, 1, 2, 3. Grabe kadagan nga mga anak ko, turay lang nanay oh. Abot ba kahanga? Fighter kaning diri nga grupo ko. Kung ba makadana ah. Dan mo kaon. Nakakuha kag bunga.
Dali.